Hello kanatong tanan, karon August 29, special karon kay birthday sa akong bana ng Lakaw mi. Inya, kuyugi ko ninyo kung asa mi karon maabot kay na ako'y plano para akong ihatag sa akong bana niya. Nakakita man ko ani nga tanom nga makita jud ni sa kabukiran sa una no nga nagpuyo pa ko sa bantayan nga imong hikapon dayon og kauwaw mao ni siya ang makahiya. So, akong gitouch, akong gisuwayan. So, tanawa ninyo ni Kipot jud no. Tanawa isa lang ka part ani imuhang hikapon, mao mo mukuan siya, mura magmukipot siya ba kung isa lang jud tanawa nakita ninyo no. Ingani ni siya ka sensitive nga tanom. Makita ni ninyo dito sa kabukiran. Unya, mga kabandin, dugay na jud nga nagplano ko nga magpalit ko og sapatos. Ali, magpalita, magtan-aw ta og sapatos kay mao ni akong plano nga regalo na ko sa akong bana og naabot na mi. Nya nag-less 50 man di ay ning Skechers. So mao ni akong gihatag kaniya nya dugay kay mi namili. Nya karon kay nakakita naman mi nya pareha jud mi. So go dayon kaniya ang akong gipili nya less 50 man naka-save sad. Pag abot na mo na mahuway mi kadiyot ug ang akong nakita sa tanawa ra gud ang sapatos gibutang niya sa iyang tiyan kay nagsigi ni siya sukod-sukod mura siya giganahan kay siya sa akong gihatag wala na nako giputos mga kabandin kay ngano ako man siya kipapili nya lisod kaayo ako pang pusto nya lisod sad kaayo kung for example ako ang magpili nya di siya ganahan ing ani ni siya ka excited kay gibutang jud niya sa iyang dughan niya tanawa ra gud ang iyang tiil iyang posisyon no chedeng di ba nagigda siya nga nagsuot niya ang isa gibutang niya sa iyang dugan naadyoy magtupad ani ron og sapatos nga dili makatog ay kay relate jud kayo ko ani mura jud siya na feel na ko giganahan siya sa akong gihatag sa iya ingana siya ka excited mo gamit sa iyang shoes kay same pa jud ni og shoes para sad first time ni nako nagpalit og rubber shoes unya para sad gift sa akong self og sa iya ha gift sa iyang birthday. Dagkutan na ang candle sa akong anak nga si Jan ninyo. Tanaw na to bi makamauba og dagkot aning gamit ang posporo. Sus digital di murag kulang pa. Di pa kahibaw mahadlok man mapaso. So mao to siya ang akong gipadagkot para makahibaw og dagkot tanawa. Di ba murag kaduha ra di ay nagtry. So okay na ni siga na. Manganta na tag happy birthday. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you, Rainier. And happy birthday, Papa Rene. 1, 2, 3, go, blow. Yay, klapan. Yay. Birthday wish ni Kuya. Una si Kuya. Unsa? Oh, pala. Happy birthday pa. Oh, thank you. Thank you kapag take care na ako nyati. Nog, makaw na mong food. Sudok ng baligid. Birthday pa. Thank you. Kiss Papa, oy. Happy birthday. Birthday. Love you. Oh, Carmel. Sige. Nga mong gamito yung babae. Okay, go. Happy birthday. Thank you. And, You're thinking, sige. maghagop sa Muslim. Mahagop ko Muslim. Ayaw inom og soft drink. Happy birthday. Thank you. Ay, last sad. Happy birthday. Sige lang siya balik-balik di ay happy birthday.
Go, Ate Maymay. Kinamdam ka na. Ikaw na nasa picture, oh. Karon hindi naman lang ikaw to. Kung Next. big girl. Mm. Big girls don't cry. Happy birthday pa. Thank you. Thank you sa pagkuha mo. Take care. O, muna, si Tanan. Love you. Love you too. Thank you, ate. Happy birthday, Papa Renier. Uy, thank you ng bandin. Ako ang ikasulti nung sa iya, ha? Congratulations! Nga nung nag-congratulate ko, Uy, secret na lang. nag-congratulate ko kay Papa na sa sa... taas nga pa nga higayon niya among giampo, nakabot na jud niya. Dili lang nako isulti, basta nagpasalamat ko sa Ginoo kay gihatag jud niya. Wala ko nag-expect nga mahatag karong tuiga di ay. Wala ko nag-expect. Unya karon gihatag sa Ginoo niya ang akong giwish nga maura sobra iya gihatag. So nagpasalamat ko, thank you kaayo. Nya thank you sa akong bana nga nag-effort jud siya nga maunang nakabot niya. Nya nindot kaayo nga birthday gift nga gihatag sa Ginoo sa iya. Unya ang akong wish nga tagan pa siya taas nga kinabuhi para kanang kaming duha mo Mapunan pa? para kaming duha mo Mapunan pa? makuyog na mo dugay ang among Tama. mga anak Upat. kung kaluyan sa Ginoo Upat na. nya unya kanang nya sabi na wag tang hinuon po. Sige pa tayo. Ang akong gift ni gihatag sa imong ganahan ka to. Ganahan siya kayo sa tanan. No? Super. Nabay gihatag nga gift sa iya. Wala na nako giputos kay kung poston man gud kung ako ang mupili, ko kay ba kung ganahan ba siya. So mo to siya akong gipapili. Nya mas nindot man gud kung siya ang mupili kay ganahan jud siya. Nya ako dili niya masigo. Nya di siya ganahan sa akong mapilian. Siya akong gipapili. Nya hinaupunta nga kanang ang atong pagpuyo magpadayon nga ingani Diyan may nga. ingani kanang malinawon niya na I love sa usag-usa respeto sa usag-usa unya ang imong pagdasa tong mga anak wala ko ikasulti kay mas close sila nga papa ug mga anak close sila ako pa ko dali gani gusto ipabuhat ingana ba Ano man na, kinagimo bang gitudloan ng mga bata na makat. ano siya padayon lang Patayon! Itong bakit bisog. yeah oto happy birthday Thank you. oh iyang mama ang next yeah, pareha sila naka-red Birthday. Uy, thank you kayong mga pili. Butan yung ginahan. Sa pamawa man ako lain kang wish kong dili. Tagan ka pa og taas nga pinabuhi. Og daghan pa nga moabot ng mga birthdays. Salamat sa Ginoo. Ikaw po, no? Sino na akong wish sabihin mo? Taas patagtigag katuigan nga mag-uban. Ito na mga yun. Salamat, gayo. Okay, salamat. Happy birthday. Thank you. sunod na sad si Mama Liling sunod si Uncle John Dayan ikaw anay man kay na pinakahuman siya ML Ay, Happy birthday, Ner. salamat. Salamaton ako, Ner, nga ikaw ang nabana sa ako, anak. Nabaws tanan, pasalamaton ako sa Ginoo nga sa
akong pag-ampo idungog niya ang akong amuyo nga ma-regular ka. Sikreto ra regular regular. Trabaho. Salamat kaayo. Labaw ko nagpasalamat sa Ginoo nga iyay naghihatag ako kay katabang sa iban sa mga anak ko pa eskwela. Salamat ako sa imo ner hantod sa kapanamang ari kami diri. Imo kami ipapuyo nga imo kami dawat sa imong pamilya. Kasama sila sa imong tata karon. Ako gud ang akong mapasalamat sa imong nagilit sa Ginoo. Kasabot ka sa aming kalitan. Nasunod, salamat kayo nga sa dugay na ako diri nga panahon. Maay kay kang buwan sa imong mga anak. Sa ilang pagkabatan atong natawag nga adjust kita nga ginikanan kanunay kang ikuan sa ilang sabot. Mausay daw di masabot. Di ba niya? Muna ako napasalamaton na maayo yung pagka sa ilang mga apo na ako. Napasalamaton sa ako kamarit pili nga makasinabot sa grasya gud sa Ginoo. Labi na gud si Jinjin nga akong anak ang kanunay na tanaw sa among kaintang sa akong mga anak nga wa diri. Salamat kayo niya sa imong pagdawat sa amon. Napunta nga dughangan ka sa Ginoo siya o binisog na panglawas makalahutay ka pagpatubo sa imong mga anak hantod sa ilang pagdako pagkakwa sa likosan kaskasin ka na buhay na ihatag punta nga inang akong pangamuyo kaya usab ihatag sa imong Salamat. pang puhon man lawas. Happy birthday niya. Thank you, Mama Liling. Sige, ikaw na sa dyan koy wa pa na human ang email ang naungog pagkaseryoso Ginoo ko pagkaseryoso gid kaayo nawam na pay kung puli. Ang usa pagkaseryoso sad sa gipapuli. Hala oy. Oy, puro murid. Happy birthday, Nurse Cake. Oh, thank you. Yeah. Akbay. Pasalamatan na po sa pagsabot ni mo kang Ate Jinjin siya pagkayaw-yawan. Hala oy, apilon jud na. Ano amo nang intro? Salamat kay sa pagsabot kay taon to man na nature naman gyud na. Oy. Maora man gyud taon na iyang nasunod kang Mama Liling. Salamat kay sa pagsabot og happy birthday and more good health then salamat sa tanan. Thank you, thank you. Thank you. More email. Okay, sa tanan ng create no, daghang salamat kaninyong tanan. Libay na sa akong mama, akong mananglo, sa akong asawa, mga anak, ang inyong mga wishes. Salamat kayo ug ang inyong mga pangamuyo ug most importantly labas na ang latong labaw makagagahom. Thank you Lord for giving me another life, no, another journey nga may untang nalatas mga tunga-tunga dapit bahin sa itong kinabuhi. But natas mga kalisod kay pandemic man ron you know dapat kita magpasalamat nga karon nagsulong sa atong birthday kay another blessing kana siya ato nadawat sa ni God, no. Thank you very much sa mga message sa akong mga anak, no. Although mugbo pero kanang nakatouch gyud, no, labi sa atong Mama Liling, Mama Philly, you know, sa asawa. And well, sama sa akong gingon kaganiha, akong wish number one is mahuman na uta niya ang kaning pandemic kaya aron na maka-move on na ta katong mga ang mga nagsakit karon mahupay na ang ilahang mga gipamati, no. Labi na katong naigo taon. So I'm happy nga tagaan pa ta sa Ginoo nga og one thing day katong ningon nga congratulations, well mapasalamaton sa tato. Another blessing sa to siya nga gihatag sa tong Ginoo, no. Sa mga viewers ni nang bandi nindot jud kayo nga kanang di ta magunahon na sa atong problema. Instead we should count our blessings, no. Mas dali ta makalingkawas, mas dali ta
makakuan sa atong gikuan ron kung mag-count ta sa atong blessings kaysa mag-count ta sa mga kasakit nga niagi sa atong kinabuhi, no, nga bisang ginagmay lang. Should count blessings instead of sheep, mo na sa kanta, no. And okay, thank you. Mo na to siya akong bali murag reaction na sa mga message. Thank you very much. So, thank you sa tanan. Thank you. Happy birthday! Yehey! Asa ng cake? Gihiwa. Hiwa na. Tagi dito sa anniversary ate. Ikaw rin nagkaon-kaon ra, ha? Pwede na tayo meal. Manakong message. Yes. Salamat sa inyong pagtanaw. I hope na enjoy mo sa pag-celebrate namo sa birthday sa akong bana. Unya, salamat sa inyong pagtanaw. Please safe and stay beautiful. Thank you for watching. Bye-bye.